journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga pulis sa Kidapawan City mugamit na og body camera sa anti-illegal drug operation. Health authorities nagpahimangno sa pagsulod sa Delta variant sa Davao del Sur. O modular hospital nga gitukod sa DPWH sulod sa SPMC compound magamit na sunod bulan. Laumang transparent na ang anti-illegal drugs o anti-illegal gambling operation sa mga pulis sa Kidapawan City. Human miabot ang 16 nila ka mga body camera nga gamiton sa mga pulis. Pero upat pa lang niini ang functional nga mag-send og signal sa aktual nga operasyon ngadto sa server sa provincial o regional office sa PNP Region 12. Ani ang report ni Lizelle Banga. Gipakita sa mga pulis sa Kidapawan City pinaagi sa demonstration ang aktual nga paggamit sa bagong abot nga body camera gikan sa Campo Crame. Kinahanglang itaod kini sa chest level kung sa dughan aron makita ang tanang panghitabo hilabi na sa aktual nga anti-illegal drugs ug anti-illegal gambling operation. Tinguhan niini nga mamahimong transparent sa tanang operasyon sa PNP aron mawagtang ang pagduda sa mga tawo hilabi na sa makuhang ebidensya nga dili kini planted. Kinahanglan maita tanan no ang tanang part no sa paghimo namo og bypass dili tanan no na hibal-an sa atong mga kapulisan kung sa paylaing mga kapasidad no sa aning kamera nga among ginagamit karon. 16 ka mga body cameras ang miabot sa Kidapawan City Police Office gikan sa Campo Crame og nagpahigayon na sila og orientation og familiarization sa camera sa mga IT aron dili mo palyar inignaan na sa aktual nga operasyon. Hilabi pa nga ang upat pa lang sa body camera ang magamit nga naay capability nga mohatag og aktual nga signal sa operation center sa provincial, regional o bisan sa Campo Crame sa tinuod nga nahitabo sa field o gipaabot pa sa mga pulis ang SIM pack sa 12 pa ka mga cameras. The 16 body-worn cameras issued, upat lang ang dunay SIM nga mamonitor live during operations or in our day-to-day activities. Other body-worn cameras are only capable of recording. No? In cases of major operations, these 4 body-worn cameras nga dunay SIM mo na ang ginagamit yun, notifying provincial office, regional office o national headquarters. Human sa operasyon, kinahanglan nga i-download sa mga pulis ilang matag SIM sa camera ngadto sa docking machine o gani matod sa hepe dili na kini pwedeng ma-edit. Kung mahimong malampuson ang pilot testing sa mga body-worn cameras sa Kidapawan City PNP, ang Midsaya PNP ang laumang sunod nga mahatagan og mga body camera. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Simple lamang ang pangandoy sa mga tribong nakaulina sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte nga pipila sab katuig nga nagpuyo sa Haran Compound sa Barangay 8-A Davao City. Kini mao ang kalambuan sa ilang lugar nga mahatag kanila sa gobyerno. Ani ang report? Pahawaon ang mga sundalo sa bukid. Bagsak ang NPA. Kahadlok nga mapagan sa gera, tali sa gobyerno o komunistang New People's Army
ang nag-aghat sa mga membro sa Atamanubo dito sa Kabanikanan sa Talaingod nga mobakwit paingon sa UCCP Haran Compound dito sa Father Silga Street ning Dakbayan sa Davao. Apan sa pagtuyok sa panahon nga anaa na sila sa sulod sa Haran Compound, nahibaw-an sa tribo nga walay kamatuoran ang tanan. Og tungod sa tumang kagutom, nakadesisyon ang tribo nga manguli sa ilang komunidad human sa 5 ka tuig nga pagpuyo didto sa sulod sa compound. Si Maricel, usa sa mga namakwit sa Haran, ug didto na gani usab siya nabuntis og nanganak. Nagbutyag nga nahiusahan sa mga dato sa ilang sityo nga didto una sila mopuyo sa Haran kay safety kuno ang ilang pamuyo. Among gipangutana si Maricel nganong nagdungan og bakwit ang mga taga-Talaingod paingon didto sa Haran. Kanang kuan pabakwiter may sa Haran. Hinungdan og panghasimig kuan mga sundalo. Ingon daw nga pag bombahan daw ang Pantaron. Mauna nakabakwitin 2014. Gidala si Maricel si ang ginikanan didto sa Haran. Sa kahadlok nga sila maigo, kay kuno gibaniog nga bombahan ang Pantaron Range. Ang Pantaron Range o Pantaron Mountain Range ang gitawag nga Central Cordillera sa Mindanao. Tungod kay kini ang bungtod nga mitagos og nagsumpay sa mga probinsya sa Misamis Oriental, Bukidnon, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao del Norte ug Davao del Sur. Ang Talaingod mao ang paraiso sa mga Atamanubo. Apan nahimo kining sentro sa pagpangatake tungod kay daghang sakop sa membro ang misalmot sa komunistang grupo. Gisaysay ni Maricel nga misalmot siya sa mga lihok protesta og rally. Unsa ba ang ilang gihimo samtang didto pa sila sa sulod sa Haran? Nakauban kag mga protesta sa Davao o sa laing lugar? Nakakuyog pero Nag-unsa man mo? Giunsa mo pagsulting ano nakauban? kanang harali o kuan sa Haran Asa ka naguban? sa Panakan Nag-unsa mo? harali Unsa inyong gisinggit dito? kanang kahawaon ang mga sundalo sa bukid. Karon kay nakauli naman sila sa ilang lungsod ug sa ilang komunidad. Panginabuhian ug Pinoy-anan ang ilang gikinahanglan. Nakagawas na sila dito sa UCCP Haran Compound ug duna na sila kagawasan nga magtikad sa yutang kabilin. Apan, wala gihapon sila nakalingkawas sa hagit sa pandemya ug hagit sa kawadon kuyog ang ilang mga pamilya. Sa iyang kaagi ug sa pagtuo sa dili tinuod nga istorya ug pagpuyo sa lugar nga dili nila komunidad. Mao kini ang isaysay ni Maricel ug ang plano ni Maricel alang sa iyang anak. Ay amo ang istorya ng mga bata. Eskwela jud na ang mga bata para mo yung dako naman di na to mo balik sa Haran. Sa pagkakaroon, anaa pa sila sa gymnasium sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte ug pipila ka adlaw ibalik na sila sa ilang komunidad didto sa kabukiran. Dakong hagit sa lokal nga panggamhanan sa Talaingod kung unsaon pagpaligon sa komunidad nga ilang napasagdan. Unsaon pagpabarog sa mga komunidad nga kanhi biktima sa propaganda ug pagpanghadlok. Ug mas dakong hagit sa gobyerno ang pag-edukar sa mga hamtong nga ang ilang kalambuan nag-agad sa ilang kakugi ug pagsalig sa ilang katakos. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe. Magamit na sunod bulan ang modular hospital sulod sa compound sa Southern Philippines Medical Center nga gitukod sa Department of Public Works and Highways DPWH 11 sa tinguha nga makatabang kini sa mga pasyente sa COVID-19 nga dili na maghuot sa hospital. Ani ang report? Perming anaa sa critical level ang ICU bed sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC tungod sa mga COVID-19 patient. Subay sa official Facebook page sa SPMC, as of August 8, 2021, adunay 86 ka mga pasyente sa COVID-19 ang miukupa sa ilang ICU beds. Kung diin, 92 lang ang total capacity niini. Ug ang ward beds nga 427 ang capacity,
366 na ka mga COVID-19 patient ang migamit. Gani na nasay hulga sa Delta variant nga mas makatakod nga 8 na ang naihap sa DOH-11 ang naigo niini. Tungod niini, usa sa mga inisyatibo sa DPWH-11 ang pagtukod o mga isolation facilities ug ning bag-o lang ang modular hospital nga gitukod mismo sulod sa compound sa SPMC nga magamit na sunod bulan. Ang duha ka units na off-site modular hospital sa Southern Philippines Medical Center adunay total na 44 rooms, each with a 9 square meter floor area. The facility, among others, has a nurse station, public address system, individual toilet and bath, air conditioning, ventilation system na adunay HEPA filters, standby generator, and a medical gas system. Ang project adunay total allocation na 62 million pesos na gisugdan atong Hulyo o ginaplano na mahuman karong Septyembre aron ma-turn over sa pagdumala sa ospital. Tumong sa DPWH nga matabangan ang mga COVID-19 referred hospital nga nanginahanglan og dugang room tungod sa COVID-19. Adunay igong pasilidad ang modular hospital, daghan og mga air-conditioned rooms nga gisugdan og tukod sa milabay nga bulan sa Hulyo 2021. Nabalaka ug mas nag-amping na karon ang mga taga Davao del Sur human makumpirmang nakasulod na sa probinsya ang mas nakatakod nga kagaw sa COVID-19 nga mao ang Delta variant. Apan nanawagan ang mga health authorities sa probinsya nga magpabiling kalmado ug dili angay magpanik ang mga tao. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Sa pagkakaroon man good. Usa ang 31 anyos nga si Marlon Haposalim, residente sa Hagonoy, Davao del Sur nga nabalaka, human masayod nga nakasuod na ang Delta variant sa probensya. Ilabi pa nga wala pa igong supply sa bakuna. Gibati jud ko og kakuyaw og kabalaka tungod kay nakasulod na dinhi sa probinsya sa Davao del Sur. Unya nahadlok ko kay wa pa barabagyod ko intaw na bakunahan. Subay sa tahong gipagula sa UP Philippine Genome Center, 4 ang bagong kaso sa Delta variant sa Davao Region. Kung diin, 2 ang lokal nga kaso ug 2 ang returning overseas Filipinos. Apil sa local cases, ang 24 anyos nga babae gikan sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur, kinsa unang naka-recover apan gibalik na sab sa isolation facility. Apan dili pa makumpirma ni Dr. Jaime Marcelo Raso, ang Chief of Hospital sa Davao del Sur Provincial Hospital, kung paunsa nakasulod ang Delta variant sa probensya. It's a matter of when moabot gyud na siya, no, kay considering sa iyahang nature, di ba, kabalo man ta sa iyahang dali ra siya makatakot, pas pa siya mukalat, so moabot gyud na sa tuwa, no, so gina-anticipate naman gyud na muna, no, nga moabot na dire. So nanay mga reports nga nanatay mga na dire, pero ang actually ang pag-combat ana the same ra man gyapon ang measures gyud, no, katong basic health protocols, face mask, face shield, distancing. Of course, karon na naman po ng vaccination. Apan, giawag ni Raso ang katawhan nga mas mag-igmat yun permi. Ilisa na to ang panic of compliance sa health protocols, no? Atong mga transaction, pwede naman na to i-online. So, daghan naman tayong ma-explore ng options karon, mga meetings, pwede man mag-Zoom na. So, di na necessary nga na yung mga gathering ng mga dagko. Nagkadaghan na ang gustong magpabakuna sa probensya sa Davao del Sur. Apan aminado ang mga opisyal sa Provincial Health Office nga kuwang ang supply niini. Sanglit ang mga ginabakuna sa kasamtangan ang gikan pa sa nasyonal nga kagamhanan o adunay prioridad nga ilang ginasunod. Apan gipasalig sa PHO nga mabakunahan gihapon ang tanang katawhan sa lalawigan. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. At tangi! Mga tricycle driver sa Tagum City voluntaryong mitabang sa kampanya kontra COVID-19. O aktibidad sa Kadayawan 2021 himuon online sa ikaduhang tuig ilawom sa pandemya. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Misalmot sa tinuig nga brigada eskwela ang tropa sa 48th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Magnaga National High School sa Pantukan, Davao de Oro. Usa ka bulan una magsugod ang klase para sa school year 2021-2022. Dungan nga nang hinlo ang mga sundalo, ginikanan, estudyante magtutudlo mga volunteer sa eskwelahan. Gipang repair sab nila ang mga nadaot nga lingkuranan, namintura sa pader og koral, ug naay nagbutang og graba ug naghimog kanal. Giandam sab nila ang mga empty container aron tanuman ug gulay. 5 ka adlaw ang brigada eskwela pangandam og galing tugutan na ang face-to-face nga klase sulod sa classroom. Ang brigada eskwela nga gisalmutan sa mga sundalo, gitawag sab nila og bayanihan para sa paaralan. Tungod sa pandemya ug paghinay sa ekonomiya, daghang residente sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur ang nakakita og bagong oportunidad nga makakwarta. Ug dili lang kana, ila usab nakita nga dako ang ilang kaakuhan sa pag-amping sa kinaiyahan. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Kung ikaw papilion unsay imong gusto, mo driver ka og tricycle o mamasura. Siguro imong pilion nga mamasahero kay kung wala ka masayod nga kita sa usa ka mamalitay o basura nga nagtuyok-tuyok sa imong barangay, dagko pa kaysa sweldo sa anaa sa opisina. Si Dudong Manuel, kanhi driver sa iyang kaugalingon na tricycle na masura aron dunay extra income. Nakatagamtam na si Dudong Manuel og kaharuhay ug mas dako ang iyang kita sa pagpamasura kaysa iyang pagpamasada. Hinungdan nga iyang gibaligya ang iyang tricycle ug gikapital sa pagpamalit og basura hangtod nga nakatukod na siya og iyang kaugalingong junk shop ug siya na ang mamalit ug mag-scrap sa uban pang mga butang nga pwede pang ma-recycle. Kato sa nag-tricycle pa ko ka atong niagi nga year, lahi lagod sa kaysa karon kay ang tricycle daghan kayo ang tricycle biyahe ang walay mga franchise kaning junk shop nindot kay di kay makatabang pa ko sa akong mga kanang ginahanglan mga runner na ko diri. Inay nga karon pandemic maglisod man sila sa kwan ug namay ng mga pedicab driver diri nga nagbakal-bakal diri na sa kuha. Maingon kanjud siya kanang aingon sila nga dako kay katabang niya ang junk shop. Sa iyang pagtalikod sa pagpamasada o pag-abri sa bagong oportunidad sa pagpamasura, nakauban ni Dudong Manuel ang iyang asawa sa pagpamalit o mga recycle scraps, uban pang butang nga pwede nilang ibaligya. Dili lang ang kita sa pagpamasura ang nakadasig sa asawa ni Dudong nga si Maritet. Makatabang ni sa ato ang palibot, sample kanang naibaha, usahay manggod kani manggoy makaali kani mga basura. Nya kami nagapalit ni ani tungod kay naapoy mo palit sa mua. Kani siya, sa ato ang palibot, kung kami ang mo palit, kanang mura o kanang tigom diri sa mua, i-deliver na po na mo sa Davao, karon mahimo siya ma-recycle, mabalik na po sa toa. At least nga, nakuha ang ato ang problema sa mga baha, basura sa palibot, sa palengke, sa ato ang balay. Dili lang ang magtiayong Manuel ang nakakita sa dakong oportunidad sa pagpamasura atol sa pandemya. Sa pagpamalit og bakal usab, mabayaran ni Fergie Manapi ang iyang mga binulan nga bayronon. Unsa nakatabang sa imo? Katabang yun sa kuan, ni nabuhi. Ay makasulbat sa mga problemang ginagmay. Bayad-bayad sa mga utang. Kapalit ng bugas. Kan pagsugod na manay wa pag yoy sa katuig akong bata mga 9 months.
Karon mag 14 years old na akong bata. Walang yapon akong trabaho, kaning pamakal. Okay. Kaning truck. Naka-eskwela na siya. Grade 9. Karon. Libertad National High School. Kimberly Dalagit Manait ang ngalan. Okay. So tungod ani nakaka-eskwela. Pila mo kita eskwela? Sama. Pero naka-impas ko og motor tulo ka buok ko. Ikan sa akong pagsugod ang karon naka-impas ko motor tulo ka buok. Ang mga pinalit nga basura sa nagkadiyang barangay nahimo ng negosyo panginabuhian sa mga magbabakal o mamasura ug ila kining dalahon sa usa ka junk shop sa barangay Rizal, Bansalan. Ang ilang kakapoy mabawi man usab kay mahal ang presyo sa mga recyclable items nga ilang mabitbit. Lantawa ang presyo. 300 pesos ang kilo sa copper, 45 pesos ang aluminum, 13 at 14 pesos ang plastic, o 15 at 16 pesos ang guba nga appliances. Daghan sab kanila ang nagkugi sa pagbaligya niini. Alang kang Dudong Manuel, karong panahon nga naglisod ang ekonomiya, ang ayan usab nga magkugi ang tanan aron dili magkutoy ang atong tiyan. Alang sa mga mamalitay o mga mapuslan pa nga basura o sa kadisenteng panginabuhian ang ilang gihuptan. Og kini ilang gipasigarbo tungod kay ang matag tulo sa ilang singot dunay bugti nga pagkaon o kaharuhay sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Personal nga gipasalamatan ni Tagum City Mayor Alan Rillion ang mga tricycle sa ilang lugar nga may voluntaryo sa ilang serbisyo aron matabangan ang lokal nga gobyerno sa kampanya kontra COVID-19. Gihimamat mismo ni Mayor Rillion ang mga driver kay nagpabilin ang spirit of volunteerism luyo sa giatubang nga pandemya. Mismo ang mga tricycle driver ang mitabang sa information education campaign sa pagbatok sa makamatay nga virus, pinagi sa pagsabit ng mga info flyer sa ilang mga unit. Ang kampanya sa lokal nga gobyerno sa Tagum gipangunahan mismo sa Task Force Pahimangno Pahinumdom. Gihatagan sabog Certificate of Recognition ang mga tricycle driver. Buhatong gihapon nga online ang selebrasyon sa ika-36 kadayawan sa Davao 2021 tungod sa pandemya. Kini na ang ikaduhang tuig nga walay makitang indak-indak sa kadalanan nga naa sa kalsada nga mao'y pinaka-highlight sa selebrasyon. Ani ang report ni Leo Febra. Nagpagawas na sa ilang calendar of activities ang City Tourism Office para sa ikaduhang tuig nga new normal celebration sa kadayawan sa Davao. Nga himuon lamang sulod sa tulo ka adlaw sanglit taas pa kaayo ang hulga sa COVID-19. Kining tanan himuong online og virtual sab himuon ang mga event. Sama sa tunog, tribo, sayaw, habi ug indak-indak kadayawan 2021. Maayo, bililhon ug labaw ang buot ipasabot sa pulong Madayaw nga gikan sa tribong Mandaya ug ang pulong Kadayawan gikan usab sa pulong nga Dayaw. Pagpasalamat alang sa kinaiyahan, kultura, ani ug labi na sa kalinaw ang hinungdan sa pagsaulog sa Kadayawan sa Davao matag tuig nga nagsugot niadtong 1986. Bisan pa og virtual ang selebrasyon, gipaniguro sa organizer nga bibo ug makalingaw gihapon ang selebrasyon karong tuiga. Gideklara usab nga non-working day ang pag-abli sa selebrasyon karong Agosto 20, 2021. Ug matapos sab ang selebrasyon sa Agosto 22, 2021. Leo Febra, Newsline Philippines. Stay safe. Bukod to naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph.
newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog o baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!